Malipayon ba ang inyong bagong tuig? Murag dili man kay hinay ang tubag. Malipayon ba ang inyong bagong tuig? Malipayon. Kana gyud. Kan may nang magklaruhay tangdaan, no? Tungod kay karon, no, we are celebrating that the Mary inahan sa Diyos or motherhood of Mary. Taking this indication from the ancient liturgy, nagikan pa ni sa Roma, the revised liturgy that has restored the solemnity of Mary, the Holy Mother of God, and gibutang ni sa it plays in the January 1, the first day of the year. Muna nga, I want you to be happy as we start our first day of the year. Mary has been venerated as the Mother of God since ancient times. And in 431 AD, the Council of Ephesus, the Council of the Church, declared decisively that the motherhood of Mary is truth and of the church faith. Mo kini ang tinuod o ang pagtuo diha sa simbahan. Mary is Theotokos, no? The bearer of God. Since by the power of the Holy Spirit, no, she conceived in her virginal womb, no, berhin nga nagdala sa Ginoo dinhi sa kalibutan. The Son of God, who is the one being with the Father. Muna nga, the solemnity of Mary, the Mother of God, is meant to exalt his singular dignity from which all other privileges of Mary flows. No? The glories of, for example, Mary the Immaculate Conception, Mary the Assumption into heaven, and the titles we find in Marian liturgy, daghan kayo, derive from and point to the fact that she brought o siya ang nagdala sa Ginoo dinhi sa kalibutan. And this is unique role in the economy of salvation nga sa iyaha ra gyud madawat o makita nato. Muna nga in the veneration of saints, si Mama Mary Hyperdolia, the number 1 saints nga ato ang gipasidunggan. Now, magisgot nga tag mga santos, makinabuhi sa mga santos, mga history sa mga santos, no? Kung mangutana mo, adto mong Father Mike, kay maayo kayo na siya, anak, mo explain. Di ba, Father Mike? Balos-balos lang ta, no? Og nagani mo'y mo, usam ng economy of salvation, mo na teaching sa theology to reach out, na mupaubos kayo ang Ginoo para luwason ang katawhan. And for the further explanation of this, again, pangutana lang mo ni Father Mike. No? Kay andam na siya mutubag ini. Diya sa itong Ebanghelyo, no? Mary kept all these things reflecting, no? Ipamalandungan niya on this first day of, no, sa tuang bagong tuig, no, Mother of the Church, si Mama Mary nga itong i-celebrate karon, adunay stages in our journey sa tuang diya usab sa tuang pagtuo, sa tuang pagpanaw dinhi sa kalibutan uban sa Ginoo. Og nag-recommend siya in the gospel readings that we have to reflect 3 important things aron kita makatubag sa tawag sa Ginoo sama sa pagtubag ni Maria, the Mother of God, and the Mother also our Mother. Ang una, nakita nato nga ang magbalantay sa mga karnero, no, the shepherds show understanding, no?
when they see the infant lying on the manger, they make known the message that has been told them about the child. Nakasabot sila kung unsa to ilang nadungog, unsa gisulti kanila. And that's the reason why their accepting attitude leads them to glorify and praise God. Nagdayig, nalipay gayud sila tungod kay nakasabot man sila kung unsa ang mga panghitabo sa ilang palibot o silang kinabuhi o sa gihatag nga misyon sa Ginoo para kanila. In our lives also, we have to understand, kinahanglan nga makasabot ta sa tong tagsa-tagsa ka kinabuhi. I know nga daghan ta kayo og mga plano sa inyong pamilya, sa inyong asawa, yung bana, mga anak, o yun man sa tong tagsa-tagsa ka kinabuhi. If we cannot understand our role and the message of God sama sa gipakita sa tong ebanghelyo karon, then mahimong miserably atong kinabuhi. Mahimong dili ta magmalipayon sa tong kinabuhi because we do not know or we do not understand the message of God in our lives. Kaya kung nakasabot ta, bisan pa sa kalisod o sa kahayahay, dili ta ma-stress, dili ta maglisod og maayo. Instead, madawat nato ni accepting attitude sama sa gipakita sa itong ebanghelyo sa mga shepherds karon nga mo'y nagtukmod nila aron magdayig o magpasalamat sa Ginoo bisan pa sa mga kalisod sa kinabuhi. Kadaghanan nato kung maglisod gani atong kinabuhi o daghan tag problema, nabiyaan mog asawa, nabiyaan mog bana, nabiyaan mog uyab, wala tay lisod ta sa tong finances, maglisod ta sa tuang pag-eskwela, tanan nga kalisod. If we do not know and understand the message of God, anong nahitabo ni sa tagsa-tagsa kinabuhi, maaburido atong ulo, ang uban, mag-suicide, kadili nakasabot sa kinabuhi. Pero if we understand this, sama sa mga magbalantay, sa karnero, nakasabot sila nga yun ani di ay ang buot ipabuhat sa Ginoo kanila. Mao na nga kung kita naaana nga attitude madawat nato bisan pa maglisod ta, bisan pa og nasakitan ta, magdayeg og magpasalamat gihapon ta sa Ginoo. I remember in Manila, usa sa mga misa sa healing mass, adunay mga masakiton daghan kaayo. Unya, natingala ang pari kay usa ka masakiton didto, lipay yud kayo siya nga nakasimba. Nalipay kayo siya tungod kay nakahimo pa siya pagsimba. Unya, gipangutana siya sa pari, nganong nalipay man ka. Unsa day imong sakit? Ningon siya, Father, cancer of the brain, stage 4. Why are you still happy despite of your situation? Niyan na ang pari. Ningon siya, Father, kung kini ang paagi sa Ginoo nga maduol ko kaniya, bisan pag unsa ka sakit, stage 5 pa sa ako ang brain cancer, mas malipay ko kay naduol ko sa Ginoo. Because she understand what is the message of God sa iyang kinabuhi. Pero kita, maproblema gani gamay, di na magtingganay, gamay rang diferensya, mag-away na, dili kabalo magpasalamat, magdayeg sa Ginoo. Gamay lang kayo itong mga problema. Can you imagine? Stage 4 cancer of the brain, nagpasalamat, nalipay sa iyang kinabuhi. Kita, makahimo ba nato na? First and foremost, Mother Mary
no, she would always help us to understand the message of God. Nganong inani ang atong tagsa kakinabuhi. Nabitaw mingon, Father Dong, magsiran magkakatawa, bisag sakit kay mong kamot. Because I know kung unsa ang mensahe sa Ginoo sa kuang kinabuhi. Nganong napari ko. No? Muna nga, we have to understand so that we have this mo aksepta sa mga panghitabo sa tong kinabuhi. Aron kita magpasalamat ug magdayeg kanunay sa Ginoo. Mao na ang gihimo ni Maria nga atong inahan. The second one, no, those who have heard the shepherds are amazed. No, nalipay gyud sila, natingala gyud sila tungod sa gisulti sa mga nagbantay sa karnero. No, though we are not told kung niadto ba gyud sila sa baby Jesus, kung wala, no, wala man gibutang sa ebanghelyo, but in our part, we are called to share this good news with others. So kung nalipay mo karon sa bag-ong tuig, no, kini nga kalipay ipaambit nato sa uban. Ayaw suluha. No? Mangaon mo sa inyong Noche Buena unya, ayaw suluha nga kamuray malipay. Share your blessings. Na-share na ba mo? Wala pa. Kung wala pa, ako o si Father Mike, apilan na po si Father Peter, ihatag na namo. Muna, mga kaigsunan ko ni Kristo, that's how we live our Christian life according to the mind of the church. Kaya anak mo itong kinabuhi. No, na uban di anak, bisag sobra-sobra na, pero ting kuriputag yun. No? Makaingin na po ka, kuwaong ganas Ginoo, ibalyo sa kuwa, na mahay yun mo. No? Ayaw yun mo, pag kana inyong kalipay, kung unsa ang source sa inyong kalipay karon, ipaambit na sa uban. This is a good news to others. No? Mabitaw na nga, kung magpaambit ka, kung muhatag ka, mas makadawat pa ka og daghan pagayod. Ay katulo, no, importante kayo. Mary reflects on everything that happens. She patiently waits for the unfolding of God's plan for her. Nagpaabot yun siya. No, kung unsa ang plano sa Ginoo kaniya. Kung unsa ang ipabuhat sa Ginoo kaniya. She accepts things as they are and ponder on them in the silence of her heart. No, gidawat niya. Ipamalandungan niya, unsa man yun ang buot pasabot ini. Unsa man yun ang kanang ipabuhat sa Ginoo kanako. No, ana. Pero sa tumbahin mo, ano ta, kanang nasakit man ko. No, unsa may buot pasabot ini. Unsa may mensahe sa Ginoo kanako. Or, nganong gibulagan man ko. Unsa may mensahe sa Ginoo nako ni ini. No, siguro, masatagan pa ka, mas the best pa sa imong gipangayo, sa imong gipangandoy o kinsa nga imong ipangandoy nga dili kabiyaan. No, paabota lang. Makaabota ka, no? Ate Juliet, paabota lang na, no? Mo na nga sama ni Maria, no? Ato ang pamalandungan kung unsa ang plano sa Ginoo sa tong tagsa-tagsa kakinabuhi. When we do not get kung unsa to ang gipangayo sa Ginoo, o kung dili man mahatag kung unsa ang gipangayo nato sa Ginoo, let us accept God's will, firmly believing that God loves us so much and He is preparing something the best for us. Numang dili nato madawat kay naasay mas dako pa nga ihatag kanato according to His plan, dili ato ang plano. Mao na ang mensahe sa ikatulo nga stages in our journey
sa atong pagtuo dinhi sa atong ebanghelyo karon. With love and patience, let us wait for the unfolding of God's plan even sa atong mga failures sa kinabuhi. We must be perceived as blessings. Tungod kay every failures nato, every sacrifices and sufferings nato, there is always blessing behind on that. Paabuta lang gayud na. No? Tungod kay ang plano sa Ginoo dili nato matagna, dili nato mabasa unless otherwise mamalandong taog maayo sa to ang tagsa-tagsa a kinabuhi. When I was about to ordain, katong na-aksidente ko, no, and that was the time nga niingon ko, Ginoo, dili na nako kaya, kampoy na kay kong kinabuhi. No, please take my life. I cannot bear it anymore. Unya, bisag unsa kalisod sa kong kinabuhi, no? Dili na ko ma-imagine kay dito sa seminaryo, no? Abol pag ni mga uban diri nga bisag kinsa na lang ang paligo nimo, depende sa ilang availability. Kung walay mo ligo nimo, wa kay ligo. No? Dili ka makakaon kung available nimo, nga mapakaon nimo. Lisod kayo. Puningon ko nga kung kuhaon ko si Ginoo, andam naman pud ko. Pero ningon ang Ginoo, no, ayaw. Kay gusto pa niya nga mapari jud ko. Ug tinuod, after 7 years sa akong pagsakripisyo sa kinabuhi, that between death and life inside the seminary, God granted me a gift of ordination. Maong anak ko rin sa iyong atubangan, nga muhatag og testimony, nga ang Ginoo adunay mas maayo, kanindot nga plano sa tagsa-tagsa ka kinabuhi. Amen. Mao na nga in order to understand the plan of God in our lives, sama ni Maria nga atong inahan, nga atong isaulog karon, atong pamalandungan. Let us pause for a while tungod kay ang Ginoo ug si Maria naningkamot kayo to reach out all of us katong economy of salvation, no? Nga nigamit ang Ginoo instrumento. Usa si Maria niini atong inahan nga kita agakon gayud niya nga makabaton og the best nga kinabuhi dinhi sa kalibutan, dili lamang sa kalibutan nanto didto sa gingarian sa langit. Mao na ang instinct sa gitawag motherly instinct nga mag-amuma gayud para sa kaugmaon, para unsay the best sa iyang anak. Kamo maginikanan mga mama nga naa diri makasabot mo ana. No? Before I end my sharing, 2008, no, dito sa Spain, at least natoy Olympics to nga time. Unya, I don't know if you nakanumdum mo ana, no, ang eroplano, di take off na crash. Unya, around more than 100 ang namatay. Unya, sa mga rescuer, usa sa mga rescuer, no, gi-rescue dayon dito kung basin pag naibuhi. So, naiinahan nga 50-50 na pod, no, nagikuha gidayungan. Unya, ningon ang inahan, no, sa nagdayong pasagdai ko, ayaw na ko imain, unaha akong anak na didto, yung itudlo ang site kung asa siya nakuha. So walay nahimo ang nagkatong kuan, kani insist magyud siya, no, 2008 ni sa Madrid nga airport, no, Barajas Airport sa Spain, 2008. Unya, giadto sa rescuer ang bata, kay giuna man gyud, gianam gyud ang mama nga adto akong anak, palihog. So pag adto nila, nakuha ang bata, nabuhi ang bata. Pagbalik nila sa inahan, ang inahan namatay. Motherly instinct, sama sa tong inahan nga si Maria. Isakripisyo siya para kanatong tanan, para kita tanan maluwas. Matagan og the best nga kinabuhi dinhi sa kalibutan, ingon man sa gingharian sa langit. Mao na nga sa ato ang pagpamalandong karon in the feast of the motherhood of Mary, atong pangayoon nga iampo ta nga unta masabtan nato ang mensahe sa Ginoo
sa tong tagsa-tagsa ka kinabuhi og aron kita makasabot og iampo usab nato nga kita magmatinud-anon sa atong mga grasya sa atong kinabuhi karon isip mga Kristohanon aron kita sama ni Maria nga atong inahan mabulahan uban sa Ginoong Hesukristo didto sa gingharian sa langit. Happy New Year kanyong tanan.